usa ka semana kapin gikan karon iobserba sa katawhan ang adlaw sa mga santos ug patay busa nagpagawas na ang lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro ug mga gabay alang niadtong mga mobisita sa mga sementeryo. Sa guidelines kay gipagawas agig executive order ni Mayor Rolando Uy, gimanduan ang katawhan nga iobserba ang minimum public health standards sama sa pagsul-ob og face mask o social distancing. Gimando usab niini ang pagbutang og hand washing areas. Alas 6 buntag paingon sa alas 10 sa gabi lamang ang oras sa pagbisita sa mga sementeryo o gidili ang pag-overnight. Hugot kay gibawal ang mga ilimnong makahubog o gidili sab ang pagdala og backpacks, mga hait nga hinagiban sama sa kutsilyo o mga musical instruments. Magtanyag ang kagamhanang lokal og libreng sakay pasulod sa City Public Cemetery sa Bulunsiri, Barangay Kamamanan, sugod Oktubre 31 o Nobyembre 1 alang sa tanan, ilabi na kadtong mga senior citizens, mga bata og PWDs. Kinitungod kay ipatuman sa syudad ang no entry policy alang sa mga pribado o pampublikong sakyanan pasulod sa City Public Cemetery, gawas lamang ni adto mga mulupyo sa maong lugar. Alwin Saliling para sa Daily Balita.